Karon mao ang bulahan nga adlaw igpapahulay. Sa atong pag-abi-abi karong adlaw nga igpapahulay, daghan kog gihuna-huna. Unsa nga matang sa dalan, paingon sa gingarian sa langit, ang ipakita sa Dios ngadto sa iyang mga anak, pinaagi niining adlaw igpapahulay. Matag adlaw nga igpapahulay, maghuna-una ko kung unsaon pagputli sa Dios ang iyang mga anak. Sa unsa nga mga bahin sa atong kinabuhi ug pagtuo iyang putlion sa spiritual aron maumol ang iyang mga anak ngadto sa iyang dagway. Kini nagpuno sa akong kasing-kasing sa ingon nga kahinam. Busa, karong adlaw, gusto na akong ipaambit ang usa ka sermon nga may titulo, Kun namati ka lang kanako. Unsa kay may tabo kung ilang nadawat ang pulong sa Dios? Ang titulo karon nagsugyot nga adunay daghang mga kalag nga napakya sa pag-umol sa dagway sa Dios. Tungod kay wala sila makasabot, ug wala magbuhat sa mga pulong sa Dios. Unsa ang kasagaran nga buhaton sa usa ka magkukulon sa mga sudlanan nga dili mapurma sumala sa iyang kabubuton? Iya kining buakon. Hunaw-na kung sa unsang paagi ang magkukulon nagamit lamang sa mga sudlanan nga nahimo sa porma ug kolor nga iyang gitinguha aron kini makumpleto. Sa samang paagi, kung ang 8 ka bilyon nga mga tawo nga nagpuyo niini nga kalibutan nagkinabuhi sumala sa pulong sa Dios ug giumol sumala sa iyang kabubuton, ang Dios dili unta momando sa kalaglagan o impierno nga modangat kanila. Busa, karong adlaw, tun-an nato ang Biblia ubos sa uluhang, Kun namati ka lang kanako. Atong susiyon ang mga sangputan ni adtong misunod sa pulong sa Dios ug ni adtong wala misunod. Atong ablihan ang Isaiah chapter 48. Isaiah chapter 48. Sa Isaiah chapter 48 verse 17 kini naisulat. Kini ang giingon sa Ginoo nga inyong manunubos, ang balaang Dios sa Israel. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, nga nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo, ug nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan. Kung gituman pa ninyo ang akong sugo, mubaha unta ang mga kaayuhan sama sa suba, ug ang inyong pagkamatarong sama sa mga balod sa dagat. Dili ba ang pulong sa Dios kay propesiya, kung gituman pa ninyo ang akong kasuguan, mubaha unta ang mga kaayuhan sama sa suba, ug ang inyong pagkamatarong sama sa mga balod sa dagat? Sa nagpuyo niining panahona, ang Dios nag-ingon, kining tanang maayong butang mahitabo unta kung kamo namati lang. Apan kamo midangat sa ingon kaalaot nga resulta tungod kay kamo nagsunod sa inyong kaugalingong mga hunawna ug kagahi sa ulo. Sa pagtagad niini, ang istorya sa asawa ni Lot may usa sa labing mahinungdanong bahin sa Biblia. Sa dihang gilaglag ang Sodoma o Gomora, ang Dios misugo. Ayaw na paglingi sa likod. Kung namati lang unta siya sa mga pulong sa Dios, dili ba maluwas usab ang asawa ni Lot? Apan, unsa ang resulta? Kung namati pa unta kamo kanako, dili unta mahitabo ang ingon ni ana nga makaluluoy nga kahimtang. Milingi siya og nahimong haligi nga asin. Ang maong makapasubo nga nahitabo makaplagan diha sa Biblia. Sa tibuok panahon, kaniadto man o sa karon,
Kadtong wala mamati sa pulong sa Dios, nagatubang og makaluluoyng mga resulta. Giingnan kita sa Biblia nga ang rason nga gisulong ang Israel sa Babylonia, Assyria ug uban pang mga nasod, nawad-an sa ilang pagkasoberanya ug nahimong ulipon tungod kay wala sila namati sa pulong sa Dios. Tinuod usab kini alang kanato nga nagkinabuhi nining panahona. Kung kita mamati sa pulong sa Dios, kita makabaton og maayong mga resulta. Apan, kung dili nato buhaton, mag-atubang kita og dili maayo nga mga resulta. Kini dili lang makaapekto kanato dinhi sa kalibutan, apan modala usab kanato ngadto sa sunod nga kalibutan nga gitawag og walay katapusan nga impierno. Dili ba angay natong likayan ang maong dili maayong mga kapalaran? Ang Dios wala mamugos kanato sa pagsunod, kundili siya nagtabang kanato alang sa atong kaugmaon. Ang Dios nagsulti kanato, dili ba ako nagtudlo kanimo karon aron ang mga resulta nga akong giandam makaayo sa imong kaugmaon? Dili ba ako naggiya kanimo sa dalan alang sa imong kaayuhan? Ang tanang mga sitwasyon gituyo aron sa pagtudlo kanato niini nga leksyon. Atong ablihan ang Genesis chapter 7. Og gitandi si Noe ug ang iyang pamilya kinsa naminaw sa pulong sa Dios. Uban sa asawa ni Lot, kinsa wala maminaw. Pinaagi sa pagbuhat ni ini, nang hinaot ko nga ang tanan natong langitong mga sakop sa pamilya maminaw sa pulong sa Dios aron sila makadawat og mga panalangin dinhi sa kalibutan ug sa gingarian sa langit. Atong tan-aw ng Genesis chapter 7 verse 1. Ang Ginoo mingon kang Noe, sakay sa arka uban sa tibok mong panimalay, kay sa tanang mga tao ikaw lamang ang nagbuhat og matarong. Pagdala og 7 kaparisan nga laki ug bayi sa tanang mananap nga giisip nga hinlo, apan tagsa kaparis lamang ang dad-a sa mga mananap nga giisip nga hugaw. Pagdala usab og 7 kaparisan nga laki ug bayi sa mga langgam aron dili sila mapuo. Kay human sa 7 ka adlaw gikan karon, paulanon ko og 40 ka adlaw ug 40 ka gabii aron pagpuo sa tanan kong binuhat nga may kinabuhi ibabaw sa yuta. Unsay iyang gibuhat ug gituman ni Noe ang tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya. Si Noe misunod sa pulong sa Dios. Ingong resulta, unsay naitabo kang Noe ug sa iyang pamilya? Dili ba sila naluwa sa dihang gihukman sa Dios ang kalibutan pinaagi sa tubig? Kung gituman pa ninyo ang ako kasuguan, mubahaon ta ang mga kaayuhan sama sa suba. Wala gayo gisulti ang Dios nga walay rason, dili ba? Sa gisultihan sa Dios si Noe sa paghimo sa arka, walay makahunaw na nga ang bisan unsang tubig sa yuta gawa sa dagat ang makatabon sa planeta. Apan, katuyuan sa Dios nga luwason ang katawhan pinaagi sa arka, dili ba? Sa luyo sa hapit ng mahitabo, ana ang walay katapusan nga plano sa Dios. Ang Dios nagingon, kung namati paunta kamo kanako. Dili gayud nato papason kining mga pulong sa atong mga hunahuna ug kasing-kasing. Dili ba angay natong ampingan ang iyang mga pulong ug ikulit kini sa atong mga kalag? Magpadayon kita pinaagi sa pagpakli sa Genesis chapter 19. Dapat nato unaw-naon unsa nga pagtulun-an ang ihatag sa Dios kanato niining igpapahulay. Mga igsuon, kung musimba ka sa adlaw nga igpapahulay, kinahanglan nimong unaon-naon kung unsa ang imong kulang ug unsaon nimo nga matul-id ug mulambo uban sa pulong sa Dios niining adlaw nga igpapahulay. Uban sa maong pagpangandam, kita kinahanglang mag-focus sa pulong sa Dios nga naglaom nga ang Dios magbag-o kanato karon.
Atong tan-awon ang Genesis chapter 19 verse 12. Genesis chapter 19 verse 12. Si Lot gipangutana sa duha ka tawo, aduna kabay kauban dinhi? Dadaing mong mga anak ug ang tanan mong mga sakop ni ining syudad ug pamiya kamo dinhi kay laglagon namo kining dapita. Gidungog sa Ginoo ang makalilisang mga mulo batok sa katawhan ni ining syudara ug gipadala kami niya aron paglaglag sa Sodoma. Unya giadto ni Lot ang mga pamanunon sa iyang mga anak ug giingnan sila, biya kamo dayon ni ining dapita kay laglagon kini sa Ginoo. Apan nagtuo sila nga nagtiaw lamang siya. Unsa ang buot ipasabot nga ilang gihimo ang pulong sa Dios ingon nga komedya? Namati ba sila sa mga pulong? Nakadungog sila apan wala mamati kanila. Kadtong wala mamati, lakip ang asawa ni Lot ug ang iyang mga umagad nga lalaki gilaglag uban sa Sodoma o Gomora. Makita nato kini nga mga record sa Biblia. Mupadayon kita sa verse 26. Chapter 19 verse 26. Sa verse 26 kini na isulat, apan ang asawa ni Lot nga nagsunod kaniya milingi og unsay nahitabo kaniya? Nahimo siyang haligi nga asin. Kining tanan nga mga record sa Biblia nagtudlo kanato sa samang leksyon sama sa Isaiah chapter 48. Iyang gipasabot, kung namati paunta kamo sa akong mga sugo, ang inyong kalinaw may sama unta sa suba. Makadawat ka unta og daghang panalangin. Apan, tungod kay wala kamo mamati sa akong mga pulong, nakadawat kamo sa maong kaalautan. Kung atong tan-awon ang kasaysayan ni Gideon, gipili siya sa Dios ug nakadawat og dakong misyon sa pagluwas sa mga Israelita. Niining gubata, din ang mga Israelita kinahanglang makig-away batok sa kasundaluhan sa Midian, gisultihan sila sa Dios nga kuhaan ang gidaganon sa mga sundalo sa iyang kasundaluhan nga 32,000. Mas daghan ang kasundaluhan sa kaaway. Aron makabarog batok sa kasundaluhan nga 135,000 kasundalo, gamay ra kaayo ang kasundaluhan nga 32,000 kasundalo. Apan, ang Dios miingon, adunay daghan kaayo, kadtong nangahadlok kinahanglang muuli, ug unya 10,000 na lang ang nahibilin. Bisan pa ni ana, ang Dios miingon, adunay daghan pa kaayo, kuhai ang ilang gidaganon. Kung atong tagdon kini uban sa tawhanong panglantaw, kini dili makatarunganon. Aron makadaog sa gubat, kinahanglan ang dugang nga mga sundalo. Apan kabubuton sa Dios nga padayon nga kuhaan ang gidaganon sa mga sundalo. Ang kasundaluhan ni Gideon miusos gikan sa 32,000 ngadto sa 10,000 ug dayon gikan sa 10,000 ngadto sa 300. Uban sa 300 lamang katawo, iyang napili ang 135,000 kakasundaluhan sa Midian. Ang maong kasaysayan na record sa Biblia. Dili ba gi-record sa Dios ang eksakto nga nahitabo ni adtong adlaw diha sa basahon sa mga maghukom? Kung namati paunta sila sa pulong sa Dios. Ang Dios nagingon, kung ikaw namati paunta sa akong sugo, ang imong kalinaw may sama unta sa usa ka suba. Mga igsoon, pareho ra ni ining panahona. Ang pagsunod sa pulong sa Dios sama sa paghimog kulon. Kini ang proseso din ang mga kulon maayong pagkahulma sumala sa kabubuton sa Dios. Apan, kung ang mga kulon mo ingon, dili ko ganahan ni ini nga kolor ug ni ini nga porma, ug mulihok siyang kaugalingon nga wala gilalang sumala sa pulong sa Dios. Unsay mahitabo ni ana nga sudlanan? Kini mabuak sa katapusan. Karon, atong hunaw-naon ang mga pulong sa Dios. Kung namati paunta kamo sa akong mga pulong, ang inyong kalinaw may sama unta sa usa ka suba. Ug pangutanon ang atong kaugalingon, nganong gihatagan man kita sa Dios sa maong mga pulong.
Ang Dios nag-umol kanato aron mahisama kaniya. Busa, unsa ang iyang buhaton sa usa nga dili motuman sa iyang mga pulong? Ang Dios miingon, dili sila makasulod sa akong kapahulayan. Iyang gipasabot, dili sila makasulod sa gingharian sa langit. Kinahanglan dili gayud kita mahisama sa asawa ni Lot o sa mga umagad nga lalaki ni Lot kinsa napakyas sa pagsunod sa pulong sa Dios. Para sa atong kaugalingong kaayuhan nga ang Dios nag-umol kanato sa espiritual, ang Dios nag-ingon, dili ba ako magtudlo kanimo kung unsa ang labing maayo alang kanimo? Dili nato baliwalaon ang mga pulong nga gihatag sa Dios kanato para sa atong kaayuhan. Una-una ang kadaugan ni Gideon ug ang kadaugan usab ni Moises. Sa dihang gipagawa sa Dios ang mga Israelita gikan sa Egypto ug gipadala ang napulo ka hampak, gibuhat lamang ni Moises ang gisugo sa Dios kaniya. Pinaagi sa pagsunod sa iyang pulong, ang dakong buluhaton nga wala pa masulbad sulod sa kapin sa 400 ka tuig na sulbad ayon. Katingalahan kayo, gitugutan ni Paraon ang mga Israelita sa pagbiya sa Egypto. Murag imposible o walay makauna-una, apan nahitabo kini. Busa, sumala sa giingon sa Isaiah chapter 48, kung namati paunta kamo sa akong mga sugo, ang inyong kalinaw may sama unta sa suba. Sa diyang si Moises, Gideon, Lot, o guman pa, milihok sumala sa mga pagtulunan sa Dios ug sa kabubuton sa grasya sa Dios. Ang Dios naghatag kanila og kalinaw sama sa suba. Dili ba kini nga pagtulunan nagpakita sa matang sa pagtuo nga kita, ang mga kaliwat sa babayi, kinahanglan nga anaa karon aron makadawat sa kaluwasan ug makasulod sa walay katapusang gingharian sa langit? Taliwala sa daghang mga pulong nga gihatag sa Dios, karon atong tan-awon ng Matthew chapter 24. Matthew chapter 24. Atong tan-awon ng chapter 24 verse 13. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ug kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayon niini ang tanang tawo ug unya moabot ang katapusan. Ang Dios mitugot kanato sa pagsangyaw niini nga ebanghelyo sa Samaria ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan. Dili ba ang maayong balita sa gingharian nga kinahanglang isangyaw sa tanang kanasuran maong misyon nga gitugyan sa Dios kanato? Mupadayon kita sa chapter 28. Atong tan-awon ng Matthew chapter 28 verse 18. Sa verse 18 kini na isulat, miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga ako mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. O ginumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kung atong tagdon ang mga pulong, kung namati paunta kamo kanako, unsay angay natong buhaton sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan? Ang Dios miingon, kung namati paunta kamo sa akong mga pulong nga gihatag ko kaninyo aron sa pagluwas sa tanang katawhan. Kung kita mosulod sa langit, atong masaksihan ang samputan ni atong misunod ug ni atong wala misunod. Adunay mga magbasol nga wala makaamgo ug wala naningkamot. Ug kadtong makatagamtam sa walay katapusang kalipay ug himaya nga nagsidlak sama sa mga bituon sa langit.
Busa, kung ang Dios motudlo sa iyang mga anak sa pagbuhat og usa ka butang, kanunay adunay rason luyo niini. Sama nga ang mga apostoles nakadawat sa balaang espiritu sa kaning ulan sa adlaw sa Pentecostes, 2000 ka tuig na ang milabay, magkuki kita sa pag-ampo ug pagsangyaw sa ebanghelyo aron ang balaang espiritu sa ulahing ulan kusog nga mokunsad kanato. Atong ablihan ang Ezekiel chapter 3. Atong tan-aw ng Ezekiel chapter 3 verse 17. Chapter 3 verse 17. Tawo, gihimo ko ikaw magbalantay sa nasod sa Israel, ug ikaw ang mupahimangno kanila kung may isulti ako kanimo. Kung mo ingon gani ako sa taong dautan, mamatay ka, ug unya dili mo siya pahimangnuan o agnihon sa pagbiya sa dautan niyang pagkinabuhi aron maluwas siya, ang maong tao mamatay gayud diya sa iyang pagkadautan, apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Apan kun pasidan-an mo siya ug dili siya magtagad kanimo, mamatay siya diya sa iyang pagkadautan, apan dili ko ikaw silutan. Ang Dios mihatag kanato sa misyon sa usa ka magbalantay, nagtudlo kanato sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa gingharian ngadto sa tanang mga tawo, pinagi sa pagpukaw kanila sa paghinulsol, sa pagtalikod sa ilang dautan nga mga dalan, ug sa pag-adto sa dalan sa kinabuhi. Ang Dios miingon, kung dili sila mamati kanimo, kung dili magkinabuhi sumala silang kagayig ulo, sila may sama sa asawa ni Lot ug sa mga umagad ni Lot. Hinuon, kung sila maginulsol, ako mugiya kanila ngadto sa dalan sa panalangin. Kini nga mensahe anaa sa propesiya ni Ezekiel chapter 3. Busa, atong sundon ang mga pagtulunan ni amahan ug inahan sa pagsangyaw sa pulong sa kamaturan sa Samaria ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan. Dugang pa, gusto nakong hangyoon ang tanan natong langitong sakop sa pamilya nga mapuanguron nga isangyaw kining ebanghelyo ngadto sa mga kabus nga kalag sa gawas sa nasod nga wala pa makadungog ni ining maayong balita. Tungod kay ang adlawng igpapahulay, ang pagsaylo ug ang kamaturan sa langitong inang Jerusalem ug sa Dios Amahan balik-balik nga gipamatud-an. Si Satanas padayon nga nawad-an sa iyang espirituhanong gahom. Busa, angay natong daygon ang Dios ug ipasigarbo ang Dios sa tanang katawhan. Sa samang paagi nga gihatag sa Dios kang Noe ang eksaktong sukod sa arka, gipakita usab niya kanato kung unsaon nato sa pagsangyaw ang ebanghelyo. Ang Dios nagingon kanato, maminaw man sila o mapakya sa pagpamati, ipahibalo lang kanila ang tanan. Ako na ang bahala sa tanan. Ako mohangyo kaninyo sa pagkulit diya sa inyo mga kasing-kasing, akini mao ang kabubuton sa langitong amahan ug langitong inahan. Dili ba ang pagpaminaw sa pulong sa Dios nagpasabot sa pagpamati niini ug sa pagbuhat niini? Kung atong ipatuman ang mga pulong sa Dios, ang Dios maghatag kanato sa maayong resulta sa kaluwasan, sama kang Noe ug kadaugan sama kang Gideon. Kung atong hunaw-naon kung sa unsang paagi gituman sa Dios ang iyang saad ngadto kang Moises ug gibuhian ang mga Israelita gikan sa ilang pagkaulipon sa Ehipto ug dayon gidala sila ngadto sa yuta sa Kanaan, kinahanglang ikulit nato sa atong kasing-kasing ang saad nga ang kalinaw modagayday sama sa suba kung atong paminawon ang pulong sa Dios. Atong ablihan ang Isaiah chapter 60 verse 1. Bangon, Jerusalem, sidlak kay miabot na ang imong kahayag ug ang himaya sa Ginoo nagdanag na kanimo. Tabunan sa kangit-ngit ang kalibutan ug ang katawhan tikyupan sa kangiob, apan ang Ginoo mosidlak kanimo ug makita diha kanimo ang iyang himaya.
Ang kanasuran mo duol sa imong kahayag, ug ang mga hari mo duol sa lamdag sa imong kahayag. Tan-awa ang imong palibot. Makita mo nga nagtigom na sila ug moduol kanimo. Gikan sa layong dapit mangabot ang imong mga anak nga lalaki ug kuguson ang imong mga anak nga babaye. Dili ba kini ang angay natong buhaton karon? Atong ablihan ang Isaiah chapter 49 verse 18. Chapter 49 verse 18. Tan-awa ang imong palibot, kay nagtigom ang imong katawhan ug mamauli na sila. Ipanumpa ko ingon nga ako buhi nga Dios, nga magmapagarbuhon ka kanila, sama sa babaeng kaslunon nga mapagarbuhon sa iyang mga dayang alahas. Sa walay duha-duha ang inyong binayaang dapit ug ang inyong yuta nga giamong-amungan, dili na paigo nga kapuy-an sa mamauli nga katawhan. Katong nag-among-among kaninyo, ipahilayo na kaninyo. Ang kabataan nga mataw panahon sa imong kasub-anan, muhunghong kanimo. Gamay ra kining dapita alang kanako. Hatagi akog dapit nga akong kapuy-an. Dinhi, kini usab nag-ingon, nagtigom ang imong katawhan ug mamauli na sila. Sa pagsaulog sa gitakdang mga kasaulugan sa Dios, lakip sa adlawng igpapahulay nga atong gisaulog karon, dili nato kalimtan bisan ang pinakagamay nga sugo. Kundili matinumanong sundon kining tanan, aron kita matawo pag-usab sa dagway sa Dios. Nang hinaot ko nga mabago kita, aron maisama sa dagway sa Dios. Bulahan gayud kita nga mga tawo. Mapasalamaton kay kita sa grasya nga gihatag sa adlawng igpapahulay ug sa bag-ong kasabutan, alang sa panalangin nga magiyahan sa pagdawat sa Dios Amahan ug Dios Inahan, ug sa kamaturan nga nakasulod na kita sa Siyon. Dili nato itago kining malipayong balita sa atong kaugalingon, kundili ipadayon kini sa pagpakaylap. Sa makausap pa, gusto na akong hangyoon ang tanang miyembro sa langitong pamilya nga masinati ang kalinaw sa gingarian sa langit, bisan dinhi pa sa kalibutan, ug sa katapusan makabalik sa atong langitnong puloy-anan. Pinaagi niini, gusto na akong tapuson ang sermon. Dagang salamat.